Kining napahimangno ang Bureau of Fire Protection Tagum Central Fire Station ngadto sa publiko nga mag-rewiring sa mga linyas kuryente labi na kung karaan ang usa ka balay o establishmento. Nag-ugat amang panawagan humanatala ang ikaduhang insidente sa sunog ning bulan sa Hunyo sa Pioneer Avenue, Purok Mahusay, Barangay Bagugpo West, Tagum City. Niadtong Hunyo 13 sa hapon kung diin migwa sa investigasyon sa BFP nga nagikan ang kalayo sa karaan nga wiring sa kuryente sulod sa 30 anyos nga primalay. Sumala ni BFP Tagum Chief Investigator SF1 Romel D. Valencia. Importante matod pa nga mailisan bag-o nga mga wires matag na pulo ka tuig hilabi na kung adunay madugang nga mga appliances sa panimalay aron malikayan ang shortage sa kuryente. Kung say mga makita di mo mga appliances nga mapad mo palit mo juga siyempre imong pagkuhan kailangan yun i-upgrade po nimo na imong electrical sir. Kahinumduman nga miulbo ang sunog sa panimalay ni Lydia Ibanez alas 5:22 antak na sapon nga girespondihan sa mga bombero o gideklarang fire out ang lugar alas 8:40 antak na sa gabi nga nagbilin og 600,000 pesos nga damyos og pagkaangol sa usa ka biktima. Matod ni Valencia gisaysay sa tagiya sa panimalay nga si Ibanez nga dungan matod pa sa pagbalik sa kuryente gikan sa pag-burn out. Nabantay niini ang pag-spark sa wires hinungdan nga misilaob ang kalayo. Mo sir isa sa mong ginatingnan sir nga kuan sir nga ang gikan to burn out sir nya pagbalik sa kuryente na inibuto ang among gitan-aw to sir ang kuan sir kanang electrical emission sir due to arging sir. Posible nga kanang kadugayon sa installation sa kuryente sir. Sa pagkakaroon, padayon nga naka-alerto ang mga personel sa BFP Tagum sa mga posibleng insidente sa sunog o giawhag ang publiko nga unahon ang pagtawag sa bombero para paspas nga pagresponde.